Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Di ka pa'y umisam, may tuyang. Tapay ko mga umisama. Nakamisuot ka latamot na nakanayaw. Awang nga rod kwarta. Amaw taramidam tapno umisama. Ikan na iti kwarta. Ay, agpadpada talaang awan kwarta na. Anya kumangay, timangtid ka data. Ha? Bayam nga rod ngagmisuotak nga inaldaw. Ay, unay katikas tuyin aya. Nagrigat lang nga roden tibiyag. Nakamisuot pa'y tika balay. Mapana malamakiin ni storyan ka na giti koko maray. Ay, wala. Barang umisam ka, no kadwam ida. Makapakatawa, Maray. Ketuan. Makapakatawa talaga. Ay, Marituyang, agkatawa kamot Si kalaangan tina kami suot kada tayo atalo, Maray. Apay, anya ayatikat katawaan niyo. Ay, Maribanang. Anya nga minan ayatikat katawaan ta. Awan, mate. Agkat katawa talaang mat. Oh, nangagmaw Marituyang. Ragragsakan milaang ka ni Maribanang tibagbagi, may. Dayta kat uray no awan makukwarta, may. Diyaman la makakatawa, tawan makukwarta ka pulos. Ay kat makikatawa kalatan akada kami, Marituyang. O anya, Maribanang, ituloy ta ka diti ang katawa. Ay kat wan Dito ya mampay barangay hall nga gistambay paray. Jak pa'y lakayat tagaway. Ta sigurado na kami suot manan dituyang kaw. Ha? Ay, apay anak kami suot. Ay, kasjay na noawan kwarta na paray. Ay, ay, nagpada kamay. Tirigat na. Noawan kwarta na. Saan mo ang maibaon na pulos? Ay, dayta tinarigat Mano mga mingal daw nga awan kwarta na. Ay, ikam nga paray. Awan nga rin timaitid ko paray. Agpadpada kami lang ngawan kwarta na. Ay. Ang sa anak mo't anak kami suot. Kita mate. Ay, saan mo unay mo't Di ka umis-isip paray. Ha? Ay, mabisina ko na. Saan ka nga agpasagid, badong? Apay, agpaspasagi na kaya. Ibagbagak lang, tipod no, amarikiriknak. No mabising ka, inkaglutaw. Ay, naimimas latamot. Ano si kataglutaw? Masadutak. Nagrigat ti agaron di tadalikan. Kano kaya maibaon? Di nakpay di may timplanan iti kapay. Sana ka maibaon, aging gangawan kwarta. Maray, pimanawad ni Marituyang. Di na ngamin kayat amakita naragsakta. Naragsak talat tamare. Uray awan makukwartata. Narud awan tupay lako kaon. May salaangan sardinas tinabati alakom. Ang naragsak kalata, mare. Kitwan, apay kumangagladingi takngay. Ay, siyak, mare. Awan mo't si daan mikan ni Enteng. Ang apay kumangay nga agmiso utak. Mabalin ti agdamag. Ay, anya ti damagam. Sa di na ti balay danana to iyang? Dayjay manay, makitkitam dayjay abalay. Balay da dayta? Wan, dayta ti balay da. Sige, mapanak man nga rod. Tadamapan ko ibagakin kwa na. Anya ti masapol mo kanituyang kaw. At ako maibagakin kwa na, tata. Ibagam nga awana. Awan magkanugayam. Ay, napatigunay ti ibagakin kwa na. Awana nga raw. Nangagmuda jay, awan ka daw. Ibagakin kwa na nga cash out kami. Pigsam! Jak mangag! Ag-cash out tayon! Aya! Ay! Kaano tayo nga cash out? Di nakiduron na to yan. Ay, aglisi ka! Kwartan da ito'y pagsaritaan may. Aw, kaano ti pa nag-cash out tayaw? Ibaga mo na, di mon baybayag. Manglukatakpay nga taaya. Awan sa mati gumatang itangal daw. Good morning, Marikwanang!
Marituyang, sa dino ti papanam, nagsapa ka man ang nakasukat. Mapanak ag cash out, Maray. Hey. Ay, sumot lagaya man nakaisem ka. Nakaragrag sa kakita, Maray. Wow, makitak nga ro di tarupam. Agasam nga iti makash out ko, Maray. Nagdakal. Ay, kasta ka kumaaka na yun, Maray. Naragsak ka nakaisem ka. Sige, Maray, panawan ka pa'y. Nasken ka no amasapa kami ijay pila ka. Tuyak man pa'y sangwanan ti balay mo nga gistambay paray. Ay, una pare. Pag-urayak yun nituyang ko asumangpay. Napankad, nag-cash out. Ay, imbag man. Kasta unay ti isem na nagudong paray. Ay, nukasta imisa man. Ay, permi Kariring na pailang nakaisem ay. Ay, mayat Sigurado paray, adda na imas asidaan may agatangan na. Ay, agpadigukan Tay talagayam. Humay kanto padiguan paray. Tapno maramanamot iti cash out ni tuyang ka. Magapon amin ang amanaw. Awan pailang ni tuyang ka. Ay, iso ti urayam dito igid ti kalsada. Tataba daw. Nagurayak na bayag dito sa ngwanan ti balay da parinteng. Jak na uray. Iso nga makarak dito Pay ngay anarabyan mo ni Nana Tuyang. Ipanag ko na, ginulpi na amin na naimas amasida. Kuaraw. Ay una, sigurado da ita. Naimas to nga rin ti pangrabyan nyo ita. Ay kitwin nag-cash out ni tuyang ko naman. Ay una, iso arumbang langag sida kayo matitinaimas. Ay, imbag man ta na pan nag-cash out ni Kumarik Atoyang. Di mo ka din apalan. Sigurado anaimas ti sidaan da itaken ni Badong na. Tanay, kita man, itay pa'y lang nga agas asok da ita kusina da. Ay, anya. Ay, ang renda siguro ti karne asidaan da. Ay. Apay nga ita di naksama malagipan apadigwan ni kumparay. Malagip na kapay aya no nabsugan. Siya pa'y bagakan ko na agpadigo. Ay, di na kan malagip. Lipat munday ta nga arapaap mo, enteng. Badong, agdaakan. Natsayat, mate. Tasimangpot ka, tuyang. Itayak pa'y amabisain. Kita umot ati nagbaliwak. Anya nagbaliwan na sa asawang mate. Ayan na di ginatang mo si Dain. Si Dain? Apay kumaagumatangak iti si Dain. Anya, awan ti ginatang mo si Dain. Awan ata na panak nagpaparlaur. Kita umday ti buok ka. Sana nakulutan niya. Naribandun, Badong. Kun kita umday gito'y kukaw. Nakakyutik sakmo langon. Naglalabagadan niya. Pinagpapintas mo yaing cash out, Mau? Ay saus na baybayagan ang nagpangitak, Badong. Itaak lang ang pumintas. Saan ka kadian naragsa? Ay, wanan marikuanang. Ikat katawa talatan ti kinaawan kwartata. Ketuan Maray. Awan lang arod kwartata, sa nakakusilap tapay, Madia. Hello, kukumaray ka napipintas. Ngam, napimpintasak nga dayo. Marituyang. Sa bali mo tanti lang Maray. Pimintas ako na niya. Anya ti makunam, marikuanang. Dakas tiyagol olbaud. Panagkunak, mas bagay mo ti kulaw. Ay, Marituyang, mas bagay mo ti kulot, abuok mo. Kayat yaw, takaramutan kayo dito'y kaman manicure ako ka. Ay na, marikuanag. Ay, kita dagiti kukuna. Nagtatadam ang aglalabaga. Ay, sa bali at talaga ti adak kwartanaan niya. Maribanang. Inururay ko di ipadigong pare. Ayan na ngay.
Sa bali mo, tinangigastusan ni tuyang ko yung kwarta na pare. Di mo pa nagpapintas na. Ay, awan nga ro din. Adya si Dain. Ay, iso da ita, tipakarudak ita. Iso mo ilagayam medyo nakamisuot ka. Aging gaita, makaungungutak pare. Kwa, nito yang mo tiong tamon. Ay, makasangsangit akpay kidin Ay, saan hanggang pasensya mo nito yang mo. Sana balita pimintas. Ay, ito karoon ti problema pare. Saan mo nga ron na pimintas? Ha! Ad-adalimad pare. Nakamisot apimanaw ni kumarita at tuyang. Nay, dakos ayang nga ibagata ti pudnaw. Wen nga rod Ay, pudno mo. Asaan na abagay ti straight abuok na. Talaga asaan, Maray? Sa bagay na matkit di adya na labaga cutics na. Wen Maray, dayjay ti bagay na. Uray kagura na tan ni Marituyang. Taimbaga talaang matipudnaw. Sigurado, agipulong dayjay kan ni Badong na. Nagipulong laang Sapay isunsamot tinangigastusan na iti kwarta na anak cash out na, Maray. Jay pagpapintas na tinaggastusan na. Noing gatang nalata ko man iti si daundakan ni Kabadong, ay kat nabsog da pay. Ay katuwan Ala, baybayan ta na. Sana balay. Ta naragsakmat ni Marito yang anag paparlaw. Itay kapay dito sangwanan iti Sarmeng, tuyang. Diyak kanubagay da ito'y langag. Nagkuna. Dagiti dua ako kumarik akong trabida. Ha? Kunamlan asino da na pipintas. Iso na kami suot ka. Kay naglaing da nga aguyaw. Di dalaan mo nagngina ti imbayad kaw tapno pumintas aklaang. Pudno, may timbagada. Anya ti kunam? Ulit man. Saan mo abagbagay day tabo mo? Ay pumanaw kay ti sangwanak Badong. Tamangan numabarsak ka itigam ko sa gaysay. Pudno, may naggastos ka. Angam saan ka mo ilatapin mintas? Ay makasangsangit ako ni tiday nga imbagam. Ay tila pagsangsangitap. Ay ang sangit ako na talaga. Kanya ngay nga tataramidag pare. Tanapagsangit kumutin ni tuyang ka. Ha! Apay ngay. Imbagak lang nga pimangit, nagsangit mo tayo. Ay, ure asino man ibagam apimangit. Masaktan at talaga tirik na. Imbis nga nga igatang na iti si Dain May, pinagpapintas na, dinaalan na akwarta. Iso sakit tinaka mo ita? Di nakpainlotwan iti kanay. Nabisbisin na anak. Inununa na ki Dain, yung nagpapintas na, ngamdi kanan May. Ay, kit, ingka ay na. Kalpasan na maayayom. Ibagam kan kuha na, tibidot na. Ay, kasanungay nga ay wag paray. Kit awan tupay kwartak. Tata Badong! Ay, nasayata nakita ka dito, ay. Si Kamanay, di mo kunain nga damanan cash out ni tuyang kaw. Saanin nga iso tiyag cash out? Si kamot itan. Ha? Anya? Siyak tiyag cash out? Iso nga umay ka ni di munisipyo. Ay, katuda. Inteng, apay ang nakatugaw ka di taagdan. Ay, ururayak ni Pari Badong. Napan ka nag-cash out. Apay ko mga urayam. Kit, urayak aji itag na. Ay, kwarta na dayjay. Ikan nakakideng. Imbaga na nga ron. Iso nga urayak no, ada itag na. Apay ngay, tasyaklaan mo dagat katawa. Saan kami ngamin ang makakatkatawa, Marituyang? Siyak, paspay laang ti panagkatawak. Taawan ganas kong agkatawa. Naimbagkan ka, Marituyang. Tadapay lakwartam, iso ang naragsak ka. Anya nga da, naibusin ngam naragsak lata. Naragsak ka lata? Uray saan mo abagay day tabuok mau? Kung nagayam ni Badong kaw, nga ad-adda pumangitak no agkuskos sila pa. Imbaga na daytakan ka, Mare.
Sa bagay, pudno ti imbagana. Wow na. Saan matkit di anasaya at ikanayon anak ako silap? Siyak tupay, uray awan customer ko, naragsakak lata. Syakmet, uray no awan si daan mi kanenteng. Ay, naragsakak latamot Kat isumot. Isu nga katawa tayo kukumaray. Ay! Kaya tiyaw, agigidan tayo nga katawa. Da kayo man. Hey, naragsakak nagigidan tayo. Oh, agbilang ak ititalaw. Maysa. Dua. Talo. Ay na, nagdagsin ng dagito ginatang ko to yang. Umay na mo tulungan nina. Apay, anya dagita ginatgatang waya. Kasapulan dito'y balay. Ada ka akapay. Asukar. Mantika. Kanda dumapay. Kano na damag ko ang nag-payout kakanaw? Wine. Nagdiretso ako na nagpalingkay kadagiti kasapulan dito'y balay. Sa nakasking ka, napang ka nagpaparlor na dagaws. Imbag kumamot nubagbagay man. May bagampay lang mo. Ulit-ulitom. Wine, amaw. Saan ko bagbagay? Dahito nang igastosa kete kwarta. Imbis aday talangam ti paggastusam, di kasapulan ta ti unam Mala, hingagluton. Nakpadigwan ni pare inteng inton madamdama. Ay, nanatoyang. Saan adakes tiyag papintas? Ngam na saysayat, noon na umpay ti taraon, sakmay ti panagpaparlor. Hala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.